Pagbasa gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos, apan sa katapusan lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon. Maghago ka ug mag-antos sa tibuok mong kinabuhi, apan unsa may nakuha mo niini, wala. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutan-on nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kakog, kay ang kakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatawo uban sa iyang kinaiya, ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatawo. Mao kini ang bag-ong tawo nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala nay Hudyo ug dili Hudyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta niya ako sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Hesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga inyong gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako og labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo. Anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, uy, buang, niini gayong gabiuna ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios.